Hi guys, good morning. Sa tungkwan guys, garden. Ang talbos ng kamuti guys. Ako habukan akong talong nga giabunuhan. Nasunot na rin kuan guys, kay giwanaan siya. Sunot ng abono. Ang sayot ta kay wala pa init. Napagaw ko kay gihutoy ko sa ubot. Buhat guys. Iwanan din siya guys pag pangabuno nako. Sunot na. Habukan para pugday ang yuta. Arang-arang lagi ng tubo guys, basta kabunuhan. Gisok ray lang kuan.
Talagang sagbot norok. Talirag ko ng sagbot turok. Basta kugon. Para ang kwanta ni guys. Talbos na ko itanom. Kung mananurok na ng ukra. Ang itanom. Pag-asa man kaming. Taral kayong kugon agkon. Turok mali ang upo. Upo galing ni. Upo gini eh. Turok siya. Marapod na. Ako nga lugbati. Tambok na. Manilig tagsilong guys.
Ngayon, hinahin mo cellphone niya, bantay lang sa mo.
Danara na nato itapok guys. Halingan tara na unya sa hapon. Manatag panilhig ni guys. Manatag silhig sa silong guys. Mga pita kay murag hapdos na tong tidyan. Ito atong nangka. Ba? Nagkaon na kita na sa iyang bunga. Pero meron ang bunga niya guys. Upat ka buok. Yang bunga. Kato dito gipikpik kung turod to. Hilaw pa man. Hilaw pa tong dito guys. Kakaon sa danog mamahinog na. Natag panilhig. Yan. Wapa ko ng kuan. Wapa na. Kuan na nga kuan ni Dani. Ako rin ni pamulungan daming kuan. Sanga sa marang. Namunga na rabaning marang guys. So tumoy. Sugod na siya pamunga. Pero September pa man tayong bungaan eh. Pambulungan ko rin ng mga sanga-sanga. Guys, mga pita guys. Kaya nagtakdos na natin yan. Ano ko taning. Ay kapag ganing ko ko taning. Top coffee. Ito guys. Me. Pahinayan ba ni mo na? Siya may mga kaon sa'yo mga naghawa. Iubo kaming. Itong mga wala mo ko'y pan. Itong sila guys, sabi nilag na pan. Making kape. Ihutuya ko sa ubo. Nalaba ko karon guys. Ada Ming.